and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. May kay ni si Brajeri. Ug bis basin matinga siya dindo. Kung nganong gitawag ko nimo Arturo. Yun na. Nawa. Kung kinsa ka man nga espiritu nga misod sa lawa si Toribio, pagpaila kung si kinsa ka. Nadungog mo na Brajeri. Ako si Arturo. Arturo Pawikan. Ang imong umagad nga ambungan. Dindo. Ipaila ko nila sultihi slash tinod. Sa tanan nga naitabo nako. Kay kung di ka mo kumpisal sa tinod, matambog kitang duhang ngadto sa impyerno. Hoy, Kwanggol! O sa may mong ganhi din ha? Aron mangilad ka na mo, ha? Nakaila namin mo! Mangingilad kang dako! Toribio, hunungan na ng imong mga binuang. Mamauli na tos ato. Paghilom na buti na oy. Oh, Ikaw may pulito sa inyo. ay, Dilo, sultihin na sila. Kon. Sultihin na dayon kay kundi ka mo sulti karon. Do na gid utang may tabo nimo. Ayaw pagbahad og ingon ni anak Toribio. Wa ka mahadlok nga naa ka sa teritoryong dindo o gipalibutan ka na mo. Sulti na yon. Kanang tur. Kalma. Di ba yung ipakita ni mo ang imong kapungot nila? Naglagot na kay ko sa dagway ni Dindosyo. Bangag sa ilong. Gusto na kung tapuson na nako kinituhana para tablang tanan. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ite. Siti. Dili extraterrestrial. Ayaw tor. Di man ilit. Ayaw tor. Muna akong pasabot og ite. Ayaw yun pada sa imong gibate. outag ba? Toribio, please. Mamauli na tos ato. Ayaw pangitag gubot na ni kay mauwaw to nila. Dili man sila mga dutang tao. Gusto ra nila nga makatabang ni mo. Oh, Ay, malagi ko. Mangumot na ginagulupot. Di dagar ay. Wapat na maguman din do ha. Sirti lang kang gikumot kong lubog mo hindi. Wapay na. Teman ni, di takalungan din he. Kung di ni mo isulti ang tanan ngadto nila kung unsay imong gibuhat rin ako. Kay bisag di pa ka mutugan karon. May baw ang naghapon nga ikaw mo'y nagpatay nako. Tanasyo. Let's go! Iti. Ay, Tana. Ay, oy. way mindset. Pasensya na kayo ninyo, Tito Jerry, Budiday. Ay, ato lang intawong subtons to review. Natural lang na sa mga taong nasudlan og daotang espiritu. Okay ka. Way kaso din do, doon tayo mindset. Oh. Gusto ka? Ato lang silang subtone mindset ba? Mindset. Ay, Jer, Dens, salamat kayo sa inyong pagsabaw sa akong bana. Wa man ko nakitang yawi din eh. Asam kagibutang ni Budiday? Tinood ba gid ka atong gisulti ni Toribio? Wa ba lang ka kunya binuangi? Pero, nganong nahibaw man sa siya may tungod sa yawi? Dili mahimo. Kinahanglan nga akong istoryahon unya og sekreto si Budiday. Mer? Uy, Ming, ikaw mong gadi ay na. Sa may mga gibuhat diri sa kwarto ni Budiday. Wa raming. Ako rin gi-check ang iyang kwarto kung okay ra ba ang iyang kahimtang dinhi. Mao ba? Tuod, Mir. Wa ba kay plano nga malakaw ron? Doon ako importanteng atuon ron. Di ba plano nato nga itong istoryahon ug usab si Padre Darwin? Sa sunod gayon na lang siguro, Ming. Muingon ra unya ko nimo.
Sige. Ingna lang niya ko. Naglagot na kay Quincio. Murag nawa na gyud ko sa akong kaugalingon. Di na ko makontrol ang akong kaugalingon. Bangag sa ilong. Oh, come on, kalma lang lagi. Muna akong gisigihan o pahinumdum ni mo, nga kinahanglan. Doon na gyud kay control sa imong kaugalingon. Control yourself! Musurok man ko nga akong dugo, God. Inikakita na ko ni Dindo. Nga traidor to kayo. Bangag sa Ingon ilong. na, Ginator. Dawaton yun na to ni ang dakong hagit. Gagisangon sa Ginoo na to, Tor. Balag lisod! Basta naalang yun kanunay, upatigbabaw ang atong kugba. Love will prevail! Believe kay ko ni mo, Syuda. Ganuman. Kaya nakahisdot kagihapon og gugma. Bisag gitonto na tagmayo ni Dindo. Ha, bangag sa ilong. Oh, come on. Gugma versus kwarta. Ang ni kanta naman noon kinyate. Hey! Mau ginay host, Tor. Sultihan ka. Kay, mau nagitudlo sa tong Ginoo. Mau nagitudlo na to. Gugma gyud ang mupatigbabaw na to, Tor. Dili ang pagdumot. Not pagdumotize. Og mau na ikuwang nimo. Kay nahibaw ko nga nag-alintabog yun ang imong pagdumot ni Dindo. It's kiss. It's kiss. Usa man na. Gusto kayo. Ay. Di yun na ako ikalimod nga dako. Good ang akong pagdumot anang Dindo. Dako yung kayo siyo. Bangag sa ilong. Gusto kong makabawas niya. Ha? Iiti. Nalasak ko. Di bawas. Siya nang iiti. Ayaw ana, Tor. Bad na. No, bad na. Di yung kaangay mahimong anghel anang kalakiha kung pagdumot ang maghari sa imong dughan. Okay? Nyan. Pero saon man ako. Bablasan natin. Saon man ako. Lisod sa kayo kung magplinastik ko. Bangag sa ilong. Oh, come on. Discovery sa Sige. imong kaugalingon. Discover on yourself. Papuya ang grasya sa Ginoo. Aron sa ingon, malatasan na to ni ang atong problema kining tanan. Oh, come on. Bangag sa ilong. Swerte li mga tawhana. Kay buutan kay Dindo nila. Laom og pagsabot. Uy, Uy. unsa na mo giyaw-yaw da dyan Tintay, ako ka lang. Ay, naglagot ko, Tintay. Kay, sila pa'y nisong sa teritoryong Dindo. Sila pa'y isog kayo. Ay, kay si kinsa man ang imong gihisgutan ba? Minaw tay. Sige. Kadto bang duha katulisan, si Toribio o si Lucio. Ilang gisong sa Dindo sila. Nga, nanghagit pa ng mga tonto. Ha? Naghagit? Oh, utay. Si Utay. Tintay, makatintay. Aw, bitaw dyan. Utay, gihagit na sa Dindo. Nanghita sa gubot ito. Pero, mayon lang kay mapahiubsanon kayo ang tao nila. Believe kay kus kinayang Dindo eh. Dili brukin tong tao. Besag, gibastos na siya sa daghang mga tao. Ay nga nung nangita man sila gubot. Way lingaw tay. Mura ko Kustos lang tatay pasingit, ay. noon ako eh. Mura tatay. Mura man hinoon ti kag anak. Mura no, tinoda. Ako no naglibog sa gugkuan ng Dindo ba? Nahibaw man kasi ang sadaan ng mga tawhana. Nganong iya man siyang giatras ang iyang kaso batok atong mga tawhana. Minaw ha. Paminaw tayo ha. Ngano man nak, sige. Tintay, balik tas tin. Paminaw tin. Ha? Di gustong samos Dindo. Maunang iyan lang giatras ang kaso. Wala. Murag dili gid na maoda. Ha? Sama ni ron Nga giyano-yano ramang ka siya hagit dito sa ila. Maunang abusahan siya tungod kay dili man niya tinudon na niyang pagpasakag kaso batok atong mga tawhana. Maogid unta, ha? Maobitaw nga ako na rin naglagot tungod kay giabusahan nila ang kamayong tao ni Dindo. Ay, abusahan gid siya kay wa man siya klaro god. Unsa man nang imong isulti na kau, Inday Mira? Koan budiday ba?
Naalang ko ipangutana nimo. Oh, sure. Unsa man na? Kuan ba? Sekreto lang ni nato ha kay doon naman ko gisulti na kusturibyo gud. Oy, bahin man sa unsa? Kuan bahin sa yawi. Ha? Bahin sa Yahweh? Oh, yawi ko nung naa nimo. Mahimo bang mutanaw ko kung unsa nang yawi ha? Oy, hala. Pasensya na kaayaw. Di ra ba ni nako pwedeng ihatag ni bisan kinsa? Dili man ako pangayoon day. Ngano? Gusto lang ko mutanaw kay nagisgot man gud siya bahin ana. Aw. Nagisgout aron niyang bawion? Kuan, igura siyang nisulti na ako nga na ako na nimo. Mahimo bang patanawon lang ko nimo? Aw. Sige, sige, aw. Nara, aw. Oh, nana, aw. Kinuo ko. Maugi din yawi ha. Kanang budiday. Diin man din nimong yawi ha. Ngano na aman nimo? Ay, gikan ba ni nito, Rebiyaw? Gusto ni niyang bawion pero wa na ko ihatag kay naglagod ko niya. Wa na mo paulis amaw. Mao ba? Oh, pero ambot oy kung unsa ning yawe ha. Naibaw ka, interesado kayo siya inay. Pero, nga gisultihan mo kaniya ba inay? Unsa man di ko nung ning yawe ha? Wa man sa dinoon siya magiskot para unsa nang yawi ha. Kung gusto ka ba diday, ako nalay tago anang yawi ha. Og ayaw na lang nag-ihatag nga to ni Toribio. Ay, pasensya na kaayo ka, Daimira. Di gyud na ko ihatag kang bisan kinsa. Unya, basin bayaon niya guhaon nagpugos ni Toribio gikan nimo. Ay, dili. Dilis gid siya makakuha inay. Kaya ako gayud kining gisigurog tagaw. Dili niya makuha. Ayaw ba gid pagkumpiyansa budiday. Kung gusto ka, tabangan ti kag tipig ana nga dili na makuha ni Toribio. Ayaw ka bala ka, Mer, kay di gini niya makuha. Katawanan. Di naman di kinahanglan og mga urimos, Joe. Aron, mabuntog na to si Arturo. Magyot. Si Budiday ug si Jerry ra ang makabuntong din. Gamit yun kaya na to sila, Joe. Sila rang atong himuong taming batok ni Arturo. Pero din, usar man tong atong plano ni Mirasol. Munay, niya karon sa kong una pirmi. Pero sagdi lang. Nagpaabot lang yun ko sa hustong binta, Joe. Bahala nagdi na kumaangkon si Mirasol. Basta makuha lang yun nato ang kaban. Ang dako pangutana, kung asa ka na taguin ni Mirasol. Oh, labing siguro. Siya rin nasayod sa tanan. Naibaho kong siya rin gisultihan ni Arturo sa tanan nga sikreto. Kinahanglan nga makuha yun nato to din. Aron masolba na ang tanan ng mga problema. Relax lang. Maabot rin yun ang panahon na, Joe. Muabot rin na. Timing rin kinahanglan. Kanihara man kang naginuktok din ni Teres. Nga naman ka. Mura na yung kag... Doon na kailangan nga giuna-una. Wa man Ming. Naguna-una lang ko sa atong mga negosyo. Nga no. Doon na ba'y problema? Natural naman siguro ng mga problema. Ilabi na gid sa mga negosyo, Ming. Pero naanad ako ano eh. Naibaw ko. Nga anad na kayo kaana. Pero ayaw na guna-una ang maayo eh. Kanang problema sa negosyo. Natural ra gyud na. Abi ni mo, Ming. Dako gid kay akong pasalamat ni Arturo ining tanan. Nga kung dili patungod sa iyang mga paningkamot kani adto, dili gid mangon ini ang atong kahimtang karon. Tinuod yun na, Mir. Mao nga dako ang akong pasalamat sa Ginoo. Nga bisan tuod og daghang mga pagsuway ang miabot sa atong kinabuhi, ni alang gihapon. Nagpadayon gihapon ta hangtod karon. Luyos sa tanang mga pagsuway. Husto gid ka, Mir. Angay kita magpasalamat niya. Kay wa kita niya pasagdi. Pero Ming, do na pud ko'y laing gihuna-huna ba?
Unsa man? Tinuod ka tingali ng ilang giingon no nga. Dunay kalag nga mobalik sa kalibutan. Naunsagot ka, Mir. Kalit man ang kasimang sa atong istorya. Bitaw, murag tinuod ka siguro naming uy. Ay, una-una rin na ni mo eh. Dili gid na mahitabo, Mir. White kalag nga mobalik sa kalibutan. Uy, yun na. Murag doon na may tao sa gate, Ming. Hala, murag sila man na si Toribio ug si Lucio. Uy, sila din na. Magtawag tag pulis, Mir. Ato na silang ipadako. Ayaw, Ming. Kadiot lang. Hoy! Mer! Asa ka, oy? Diha lang muna ka. Ay, Ginoo ko. Nausa man ning babayhana. Iya man sigurong padayon ning duha. Adi ni mahimo. Kinahanglan nga ako na siyang babagan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!